Responsable sa pagpatay sa kanhi kapitan ug kasamtangang konsehal sa usa sa mga barangay sa dakbayan sa Toledo na sikop. Nasuta nga mga gun for hire ang responsable sa pagpatay sa kanhi kapitan sa barangay General Climacong. Ani ang report ni Femari Dumabo. Tungo sa tabang sa komunidad ug mga silingang kwerpo sa kapulisan, natultulan sa Toledo City Police ang nahimutangan sa gunman nga gilang si Anthony Roldan. Siya ang gitudlo nga nipusil patay kang Antonio Canunigo, konsehal sa barangay General Climaco, samtang namista sa barangay Bagakay. Si Roldan ug kaubanan nakuhaan sa CCTV footage sa dihang misibat. Mato di Police Lieutenant Colonel Dennis D. Guzman, hepe sa Toledo City Police Station, nga usa ka concerned citizen ang nakahatag og impormasyon sa nahimutangan sa gunman. Kinsa samdan usab human nakabalos ug pagpamusil ang higala sa biktima. Na lahat ng involved dito is we will bring them to justice. And we are confident na lahat ito mahuhuli namin lahat ng mga ito. The resolution of this case is due to the close partnership ng PNP. Ang daming tumulong sa amin. Ang daming leads na binigay sa amin. Sa pagkasikop kang Roldan, nailhan nila ang leader sa grupo apan gingong nakaiskapo atol sa follow-up operation. Na-recover sa duha ka operasyon kining upat ka mga short firearm, mga high-powered firearm ug usa ka granada. Nasakmit usab ang nagkadiyang plaka sa motorsiklo nga gituang gigamit diha sa mga gun for hire operation sa mga suspitsado. Wala lang una gitumbok sa kapulisan ang mastermind sa baong krimen. Hangtod nga mapasakaan na og kaso ang mga naglangkob sa gun for hire ug ang gingong nagsugo kanila. Samtang nagpadayon pa ang operasyon batok sa ubang mga responsable sa krimen. While we do have the identity nung nagbigay ng pera, we cannot conclude yet kung siya na ba yung mastermind o not. Baka ginamit lang siya, no? Baka nautosan lang siya. So continuing investigation natin. Uba ni June Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.